everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. May nahimamat kang taga-syudad? Nika ang iyang pangan o higala siya di Gigi. Katong bayat nga gipatay. Oh, Hug doon ako na matikdan niya. unsa man? Wala ba okay lang niya nga gipatay si Gigi? Oh, unsa? Wala ba wala gipug ato niya ang kamatayon ni Gigi. Way bisan gamay na lang nga simpatiya nga gikan niya. Dorina, may mga tao nga manhid kung tawgon sa uban. Mga tao nga baliwa nila ang mga pangitabo sa laing tao. Pero kaila sila si Gigi. Soki sila sa parlor. Mao ni antig atiman niya sa parlor. Busa normal lang nga mahingawa ka, di ba? Or maanugnan ka pa nga namatay kini, nga gipatay kini. Dorina, Pero siya, ikaw man lang siya miingon nga. Nakasati nga alis Gigi, maong gipatay. oh, Kana lang iya gisulti. Unya, misimang na dahin siya og laing topic ug nagdali siya mibiya. Dorina, kalimtin ang mga nahitabo sa syudad, okay? Niya na ta sa laing dapit aron makarelax ta sa mga traidya nga atong nasinati. O gusto ko, nga mahimo nang normal ang dagan sa itong kinabuhi din eh. Okay. Nasubrahan lang tingali ko kasensitibo. Mao na. Please, Dorina. Kalimtanan na to ang mga ngilad ng mga nahitabo na to dito sa syudad. Sorry. It's okay. Joseph. Ay, Wow! Milagro, nagkahuna-una ka sa pagduaw nako dinhi. ayon si Alexa. Nakatuog na, uban sa yaya. Gibingaw ko nimo. Abi nako doon na nakailaing gilubluban dinhi. Ayaw pagkunaunaan na. Aman, Nika. mahimo pag magpakasalta. Oh. Hey, dili ba mahimo nga magpakasalta? Mahimo man, apan dili pa karon. Pabuta lang ang panahon nga ako na mismo ang moingon nimo nga magpakasal. Pero, Mahimo bag di una ka magsupag-supag dako Nika. Eman, angay bago ikasuko kung maghiskot ko og kasal? Naana si Alexa nga matawag na tong atong anak. Kasal na lang ang kuwang na to aron matawag na ko nimong tinuod nga asawa. Oh. Unsa ba yung rason ha? Nga dili ka man magpakasal na ko? Daghan pa tag plano. May kalihukan pa kong giatiman. Daghan na tag kwarta sa bangko. Mahimo na tang hunong. No! Pero Eman, unsa pa may gusto nimo? Unya na ba ta mo hunong kung mapatay na tas kapulisan? Nga naman. Bati ka nagkahadlok? Natural nga mahadlok ko. Kay may nakakita na nako nga mangidnapot ako og bata. Nahitabo na. Tungod kay wa ka magmatngon Nika. Ug maong ni ka dinhi aron mutago. Ug dili ka magbaton og higala ning dapita. Gipasundan ko nimo no. Hinungdan nga nahibaw ka nga doon ako gikahimamat nga higala sa lungsod. Gipabantayan talang ka Nika. Aron dili ka madisgrasya. Ug kung kinsa man ang imong nahimong higala sa lungsod, ayaw na pakita niya.
Eman, Di na ko gusto nga makabaton kag higala ining dapita. pero nagkasaan ako ni Dorina nga ipakonsulta ko siyang bana kining bukol sa kuliog. Laing doktor ang duuluntaan ang sakit mo. Eman, pero... Ayaw kong supakan ni ka. Ayaw gyud kong supakan. Dili ka na magpakita nitong higala mo. Kay maghatod lang siya ni sa kaalautan. Pero, Unsaon naman lang. Nika? Unsaon naman lang kung makuhaan kag picture o ba niya? Unya, mapost na sa Facebook. Unya, dunay magkakita na pulis. Kinahanglang magmatngon ta sa tanang buhaton. Nakasabot ka? Nakasabot ka, Nika? shit! Kalagot. Ma'am Dorina, kaysa may gisigihan ni Mogli-ili diha, ma'am. Si Nika, ang akong amiga kagahapon. Magpauban magudunta siya nako karon sa klinik ni Joseph. Ah, basig sa hapon na tumutunga, ma'am. Basin sab. Wa ka tunga sa bag-o nimo higala? Wa. Nagpaabot ko niya tibok hapon. Basin nausab ang iyang hunahuna. Pero interesado kayo siya nga ipakonsulta ang iyang bukol sa liog nimo. Dorina, may espesyalista ba yan ang sakita? Basin mao kini iyang giadto. Ay nagasulang yung hunahuna niya. Ganahan magudot ako makigsulti niya pag-usab. Usa? Nga naman. Nakaila siya ni Gigi. Gusto kong mga tana sa ubang kaila ni Gigi nga iyang nahibawan. Dorina, abi na kung nagkasabot at tabahin anang... Joseph, dili mawa sa kung hunahuna ang mga patay nga nahitabo karon sa akong mga kaila, Joseph. Dorina, Gusto man ako ning kalimtan pero sa ilawom sa akong utok ug dughan mura og dunay nagsinggit og ugonsa. panimaos. Oh, Dorina. Kinahanglan nga magkasuod na ko sa kinabuhi ni Salome. Boss, ipatawag ko nimo. Magbaylo na mos Bimbo. Siya lang una ang mabantay kang Nika. May buhaton ta, boss? Duna, nagplano ko nga musod na og balik sa kinabuhi ni Salome. Gusto ko nga may rason na nga makaduol ko niya. Aw, pasumbangi lang, boss. Namupalit ka sa tindahan nila ni Salome. Di ko na pagiha. Dali rang magduda si Salome ni ana. Ha? Nahibaw nakaila ka na kang Salome. Tanang lihok sa tao iyang basahon. Diha siya maayo. Unsa man nalimot ka do puldo? Oo, boss. May nahuna-hunaan kong paagi. Unsa man na, boss Eman? Aray ko mag-agi kang Dr. Joseph Berdan. Unsay plano mo? Sige manang. Imna lang ning tambal nga grisita na ko nimo ha. Manira na ko. Vivian, muna na ko nimo ha. Oh, mingaw na gid ang plaza. Mingaw na kayo. Para mas layo-layo na ako na park ang akong auto na. Lahisan ng dapita sa syudad na. Sayo kayo mamingaw pero okay na ko din eh. Linaw din eh. Di sama sa syudad nga samo kayo. Ay, gabi na, sir. Oh, may gabi sab. Ay, pag-ilaw ka. Oh, usay. Hold up. Kami ang imong rilaw pitak. Ay, Di ako pita ka grilo. Ay lang kong duga ba? ay ka lang kwitas. Dali. Ha? Dali. Unsa na? Buhiin ninyo siya! Buhiin! Mamatay siya kung mudo na. Taupan kita yung liyaw gini akong hunting kung mudo na. Sige! John! Gago! Panuway ko. O saman, papatay mo! Ha? Ayaw, usto na.
Ay, sila. Oh, gusto na. Uy. Dr. Joseph Berdan. Ikaw kini. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!